sa batanon pa ko kaayo, mga 11 or 12 anyos, sulod ko og usa ka organisasyon sa simbahan kaning Legion of Mary. Nga gikan atong mga idara hangtod gyud karon naagyod sa akong kinabuhi ang Legion of Mary nga mga prinsipyo. Gani usa na sa akong gipasanginlan nga nahimo kong pari kay naaktibo man kay ko sa Legion of Mary. Nahimo kong officers, nahimo kong presidente Escurias Guadalupe, hangtod nga pagsud sa akong seminaryo, spiritual director po ko sa daghan kay mga presidia, curie o hasta sa sinatos dinhi sa Cebu, mga 12 ko katuig na nahimong spiritual director hangtod na balhin ko dinhi sa atong parokya. Ang akong ganahan kay diha inig opening aning meeting or prayer sa Legion of Mary, ana dayong Ginoo, saan na yun na? O marika, o santos nga espiritu, o bag-ohon mo ang naong sayuta. Magsigi ko sa una gamay pa ko, inig-ingon, o marika, o santos nga espiritu, niya ang tubag o bag-ohon mo pag-usab ang naong sayuta. Mutanaw din ko sa naong sa akong mga kauban o nabag-o ba? Kaya mabag-o gani ilang naong na ay nikunsad ang espiritu. Igtanaw na ko, wa man gyapon mga usab. Ang niabot nga kusmoron og naong, kusmod malang gyapon. Pasabot, wa mosod ang espiritus Ginoo. Kamu karon inyong hunahuna, mabag-o pa ng naong sa imong tupad. Di na? Sige ko no. Sultihi ko no siya. Ing na hinaot unta, mabag-o pa ng imong naong. Sige na. Ako nang gihisgutan tungod kay sa atong ikaduhang pagbasa, nindot kaayo ang gipadayag dinhi nga na ako noy bag-ong langit o bag-ong yuta, nahanaw na ang daang langit o daang yuta. Gibag-o na, niya doon ako noy katungga lingkod sa trono at tong bag-ong syudad, niingon ko no, ako nang gibag-o ang tanan. So ang word nga gigamit, gibag-o, wa giilisan. Wa mingon nga, giilisan ko na ang tanan. Kay kung ilisan ang tanan, pasabot, posible nga kita dinhi, inigabot na to dito, dili na kita, dili na Spadersiano inigabot dito, atong bagong lugar. Kaya niingon man si Jesus, mag-andam ko og lugar para ninyo. Nya kung mingon siya, ilisan ko ning tanan, o di, mga usab dito, gibag-o lang. Murag kung sasakyanan pag i-overhaul, or sa ato pang mga balay, renovate. Pero maura ko na siyang balaya, wa ko na siya usba. Nya, unsa may hinungdan nga mabag-o ang atong kinabuhi o ang atong kahimtang, ang makapabag-o gyud mao ang atong mga buhat. So kanang buhat makapabag-o gyud na. Pananglitan, ang babae mukuyog sa lalaki. Nya magbuhat sila og buhat sa laki og sa babae, kanang buhatos minyo. Unsa may hitabo iniguli? Bag-o gina ilang naong. Abot og monindot ba kay na duha man ni ka klase ang pagkabag-o. Na bag-o kay ninindot, nasay na bag-o kay nabati. Anya og magtinukhanga ito sila. Unsa may mahitabo iniguli? Nya ulitaw pagdalaga. Unsa man sila naong? Oy, bati kay sila naong iniguli. Luya, minghoy, pero og kinasal sila, nang kasal ba niya, wa gyoy hikapay kay
giritin lagi ang akong pagka virgin nga babae, pagka virgin nga laki, nya human dayon nagminyo dayon. Pag humagkasal, naghanimon. Pag uli unsa magnaong? Ha? Awa mo kasuway na gidana. Murag naglisod na magumugtubag sa ato pa wa gid tingali mo'y nakita nga inana no. Kay karon nga buangon kay tanan wa pa gani kasal gatinukhangay naman mo nang di na mo ka feel humas kasal unsay mahitabo mga bag-o ang naong oy. Oh, kanang kuan na kay sila kanang inspired kaayo, alive kay naong. Labi na gyud dangtag mga 2 ka buwan, 3 ka buwan magsuka-suka na ang asawa. Musamot yung kabag-o ang naong, yes, na nagiday, baby, ana, no? Pero tanawa tong managuyab, dangtag mga 2 ka buwan, magsuka-suka, unsa may mahitabo now? Sigighilak, magsighilak. Ano man? Kay ang iyang kabaguhan, nangadto padong sa pagkabati. Nakaroon, unsa may makapabag-o nato nga buhat. Depende sa sugo nga atong sunod. Kung ang sugo gani sa atong lawas, the desire of the flesh mo'y atong sundon, mga guba kita. Ang atong kabaguhan mag-anam og kaguba, mag-anam og kabati. Pero kung ang ato ganing sundon ang sugo sa Ginoo, mag-anam gid kanindot. Natanawa o. Nung sa giingon ni Kristo diri, di na ko magdugay uban kaninyo. Nya human dayon isumpay dayon siya. Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mao man ning atong gospel, John chapter 13. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Pero doon na siya gisumpay, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo, paghigugma ay kamo, ingon nga ako, nahigugma kaninyo, paghigugma ay usab kamo. Kining gugma, sugo ni Ginoo, mao ni makapabag-o nato padong adto sa nindot gugma ba? Pero kadtong gugmaha nga gisugo ni Kristo, ayuhon gito nato gamit, dili nato sagulan og yawa-yawa. Kay kaning gugma god, di man ni siya mahimong tinuod nga gugma kung sagulan. Pareha gud anang puti kayo ang imong gigpalit nga pintal, kay imong ipintal sa imong bongbong, gusto ka nga mo puti. Pero imo sang butangan og blue og yellow nga pintal, nya imo dayong gikutaw, puti pa na siya. Kay bawo man dayon. O niya ron og manag-uyab mo, naamoy gugma, nindot kay nastanan. Nya wa pa mo'y kasal, sige naman mog suroy-suroy dito, sige namang linayugay, kinuanay. Unsa man na siya? Gugma pa na. Ha? Gugma pa? Kusga? Unsa naman na? Sa in English, dili na L-O-V-E, dili na love. Unsa naman na? L-U-S-T, lust, kaulag, lawas nung kahinam. Mo na inyong kuan, mo na gigamit. O nya ron ini kaminyo. Ni kaminyo na. Di naman maghinikapay. Naglagyo naman. Unsa naman sad na siya? Gugma pa na. Ha? Di naman magduog og higda. Unsa pa na? Gugma pa na sa banag asawa. Di na. L-U-S-T gyapon na. Gana, lawas nung kahinam. Nya kay nawa naman tong lawas nung kahinam, lagyo na kay luod na kay kagnaong na panagsaan na lang ni nato once a year. Kana lang panahosting anniversary, formality lang ba? Formality. Oy, dili. So ang gugma di ay
magbasi gyud sa sugo sa Ginoo. Nya unsaon man ta paghigugmaay, unsaon nato paghigugmaay, matud pa niya, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Og mabag-o gyud ta. Basta mao na ni ang gugma nga atong gamiton. Muna sa unang pagbasa, sila si San Pablo, ilang gisunod ang sugo sa Ginoo, gugma sa pagsangyaw. Nya unsa may gisulti ni San Pablo, pagsangyaw nila, kinahanglan nga kita mag-antos pag-ayo, una pa kita makasulod sa langit. Sa ato pa di ay, ang gugma kamaog yung muantos. Mo kinaisakto. Sige ko no, lingi ako no na imong tupad. Ing na siya pa, antoson tika. Sige na. Uy, lingian ang tupad ni mo antoson tika. Tanawa kanang dili kantos. Unsay maresulta? Magkagubot. Antos. Muna mangandoy bitaw ta nga dinhi sa atong Pilipinas unta karon maghigugmaay na gyud unta ang mga kandidato kandidatas eleksyon pinaagi sa pagdinawatay nga mapaubsanon sa resulta sa atong pagpiniliay. Maghigugmaay. Yes, dili sayon dawaton ang kapildihan, pero bulahan tong tinuod nga nahigugma kay malipayon siya nga mudawat sa kapildihan. Dili sad baya sayon dawaton ang kadaugan, kay doon naman kay na may gidat-og nimo nga usa ka dako kaing responsibilidad. Pero bulahan tong mahigugmaong mudawat sa kadaugan, kay di man tong magara-gara. Nya malipayon sa to sila. O di ba? Mao na ni makapabag-o sa atong Pilipinas, sa atong nasod, basta mukuyog ang gugma. Dili lang ang abilidad, kung dili ang gugma. Dili lang ang bahandi or kwarta, kung dili ang gugma gyud sa matag Filipinos o Filipino nga nias atong nasod o kahatuas gawas nasod. Nduta no? Kamong nangapildi, nahigugma mos ni daog. Gatipon man gyud din Kamusan ni daog, nahigugma mos nangapildi. Ana, nindot kay na higugma ay. Dinhi bitaw sa atong simbahan, sige ragod, usbalagod ninyo glibot og tan-aw ang atong simbahan. Nganong nabag-o man ni siya, wa na to giilisan, nabag-o. Unsa man ning atong pagkabag-o, ni bati or ni nindot? Tungod ni sa naghigugmaay nga mga dibutos, dibutas sa San Vicente Ferrer o sa Mahal nga Birhen ug mga magtotoo sa Ginoo nga miila nga kita usa ka simbahan. Kanabang palit-palit og slots ba? Mao man atong ekspresyon sa gugma. Ako nahigugma ko sa San Vicente Ferrer Parish. Nya Lord, pinaagi aning akong pagpalit og slot, akong ipadayag nimo ang akong gugma. Nabitay ni palit karon nga last week ni palit siya. Karon na sad ni gahapon ni text na po siya nako, Pader, nanasag ko'y gihulog. Nako pila man siya, duha ra gud ka slot, Pader. Nya tong last week mga duha sad ka slot, nako sa to pa upat na. Kada semana tagurha ka slots. Nako sunindota ka no ang tanang mga parishioners ba sa kuan ba sa parokya. Mupalit og tagurha ka slots kada semana. Dagdalia ka mahurot ani. Adi mo to. Usa lang ay lang duha kay bugat sa kanang duha tag 1,000 ba ni atong dopes. Unya kuan lang kanang usa lang kada semana. Usa di man kay na bugat nya bungas imong gugma aron nya karon ako siyang ipangutana anong paspas ba kay kanipalit ingon din siya ambot ba Pader nga lipay man jud kay kog makapalit ko ambot wa ba kato nya kawata gikan sa iyang bana baka or gikan siyang asawa basta lipay kuno kay siyang makapalit siya nako kanindot ana ngano man kay nitabang man kapagbag-o sa lugar sa Ginoo sa lugar diin tigumon sa Ginoo ang iyang katawhan nitabang man ka
makakita kag langit. Tinuod usana ka sakripisyo. Matod pa ni San Pablo, moagi gitag pag-antos og sakripisyo apan maura gid ni agianan para ta makaabot og langit kanang kalipayng tinud-anay. Namang mo share ka. Karon akong gi-announce ninyo nga paspasan na tong palit ning atong dopes kay makaabot lang tag 12,000 ka slots ato gyung tukoron ang atong kumbinto. Di ba magtukod bantag kumbinto dire? Nindot ba tan-awon atong kumbinto? Nindot no? Narana na kana kanindot ana. Sus matukod lang nang naa. Moingon gyud ang Ginoo nato kanay katawhan makatukod gyud kumbinto. Mahimo na gyung nindot nga simbahan ba? Karon ang atong halin sa slots gahapon niabot na og sa atong dopes 4,495 slots. Pakpaka na to ang namalit. Nindot ana. Pero daghan pa kayo mo opportunities nga malipay. Napay 49,505 slots. Stan, og mopalit tag slot kada semana kausa. Igsunod buwan ani. Wa na or mga tunga-tunga tingis Hunyo, ana tukod na ta diri sa atong kuan, bag-ong sugod na tag tukod, bag-ong kumbinto nya dili ni makaguol, makalipay ni natong tanan. Gani mapasa pa ni sa sunod nga generations. Kinirong atong gibuhat dinhi nga na-expand na ning atong parkingan, na enhance ng atong simbahan, atong mga facilities na nindot na mapasa ni sa sunod nga generations. Ang atong natukod sa atong siging palit-palit og slots kana rong Kapilinya di Fatima, di na gid na mapapas og dali kung itugot gyud Ginoo, mahimo na ginang icon pilgrim center or site dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Cebu para sa mahal nga Birhen sa Fatima dito sa San Remigio. Pagkanindot di ay maghigugmaay ta, pagkadaghan sa malipay, pagkadaghan sa mahimong balaan, pero lagi muagi tas pag-antos, antos sa pag-share sa imong bahandi, antos sa pagsunod sa sugo sa Ginoo. Nya kun ato na lang sundon, mahitabo dayon ang atong gipangandoy sa salmo, atong tubag ni ingon ta sa to, dahigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Karon bitaw magsigi kog tan-aw dinhi sa nahitabo sa atong parokya, less than 3 years pa man ko dinhi. Karon pa man kong August mo 3 years, makaana jud ko dalaygon jud kay ka Lord. Dalaygon kay ka nga mihikap sa mga kasing-kasing sa mga parokyano dinhi. Dalaygon sa kaayo ang mga parokyano nga nagpahikap sa ilang kasing-kasing sa Ginoo. So ang Ginoo mo'y pahikapa na inyong kasing-kasing, basig ang yawa mo'y muhikap diha, mga guba kita. Kung ang Ginoo gani mo'y muhikap sa tong kasing-kasing, mag-anam gyud kanindot ang atong kinabuhi. Manindog ta. Nagatuwa ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, balik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios mibuot nga maana ay bag-ong langit o bag-ong yuta, pinaagi sa atong pagbansay sa paghigugmaay. Busa sa mahigugmaong kasing-kasing, muingon kita, Ginoo patalinghogi kami. Ginoo patalinghogi kami.
alang sa atong simbahan, lokop sa kalibutan, nga magpabilin siyang sa pagpanlimbasog diha sa iyang pagsaksi sa pag-abot sa gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod, nga sa walay puas mula hutay sa pagpangita sa kaangayan, taliwala sa kagubot sa gubat o sa mga pagpanlupig, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanatong tanan, nga maningkamot kita pagpuyo ni anang gugma sa isig kataw nga gitudlo ni Jesus, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa tanang nangamatay, ilabi na kanila nga atong gihandom karon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Dios among amahan ug mahigugmaong Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.